Jesus, mag-awit tayo, tuloy ako pag-ampo, kanimo Ginoo, mandoy ang akong tiil, paglakaw sa dalan, aron dili mahadalin asa kagianan, mga matarong na aguma sa imong ngalan, makita nila nga ikaw sa saad mo tuman. Samahan mo, Espiritu, manduin na kami, paglakaw sa imong dalan, buot mong palaktan. Ang basahon makita sa Isaias 35. Masaaron nga kaugmaon, magmaya ang kamingawan ug mulambo sa disyerto ang kabulakan. Mag-awit kini sa kalipay ug mahimong matahom sama sa bukid sa Libanon. Ingon katabunok sa Carmel ug sa Saron. Makita sa katawhan ang himaya sa Ginoo, ang kahalangdon ug gahom sa atong Dios. Busa liguna ang mga kamot nga wala nay ungoy ug ang mga tuhod nga luya na. Ingna ang nakabsan nagpaglaom, pagmaisog ug ayaw kahadlok. Muanha ang imong Dios aron sa pagpanimalos sa imong mga kaaway ug iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta ug makadungog na ang bungol. Maglusulokso na ang bakol, daw lagsaw ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay dito sa kamingawan, mudagayday ang tubig, ug may mga sapa na ang disyerto. Ang kaniadto balas nga init kaayo, mahimo ng usa ka linaw, ug ang nanliki nga yuta mahimo ng tinubdan sa tubig ug sa mga dapit diin bugang ug kupong-kupong lay nanubo. Ug gipuy-an sa mga lubo, manubo na ang mga sagbot. Dito may usa ka dakong dalan, ug nganlan kinig dalan nga balaan, ug dili makahimo pag-agi niini ang mga makasasala ni mahisalaag dito ang mga buang-buang. Walay liyon nga moagi niini, ug bisan unsang mananak nga manunukob, kay ang mga linuwas lamang sa Ginoo maoy paagion niining dalana. Unya na mamauli sila sa Jerusalem, nga mag-awit ug malipayon sila hangtod sa hangtod. Ug ang mga kasubo ug mga panghupaw mahanaw na dayon. Kadaysay Isaias, gihulga sa taga-Assyria ang Jerusalem. Sa ika-14 ka tuig sa paghari ni Ezekias sa Huda, gisulong ni Sennacherib, hari sa Assyria, ang mga kinutaang syudad sa Huda ug nailog niya kining tanan. Unya samtang si Sennacherib dito sa Lakis, gisugo niya ang labaw niyang opisyal sa pag-adto sa Jerusalem aron pagpakikita kang Hari Ezekias. Pagpangayo nga moampo siya, miadto ang opisyal kinuyugan sa daghang mga sundalo, ug samtang nagtindog siya duol sa agianan sa tubig sa linaw nga didto ibabaw sa dalan, paingon sa uma nga ginganlag uma sa habol og biste. Miadto si Eliakim kaniya. Si Eliakim anak ni Hilkias, mo'y gitugyanan ni Hari Ezekias sa pagdumala sa palasyo. Sa pag-adto ni Eliakim sa opisyal,
Giubanan siya ni Sibna, ang sekretaryo sa palasyo, ug ni Joas, ang tigbalita nga anak ni Asap. Giingnan sila sa opisyal, ingnan ninyo si Ezekias nga ang gamhanang hari. Ang hari sa Assyria nag-ingon, kung sabay imong gisaligan, nagtuo ka ba nga ang gubat mahimo lamang daugon pinaagi sa pulong? Kinsabay imong gisaligan nga misukol ka man kanako? Nagsalig ka ba sa Ehipto nga sama sa basag nga bagakay nga makasamag sa kamot sa taong gunit niini? Ingon ni ana ang hari sa Ehipto, niadtong musalig kaniya, apan kun moingon ka nga nagsalig ka mo sa Ginoo nga inyong Dios, dili ba siya mao ang Dios kansang mga halaran dito sa kabungturan gipangguba ni Ezekias? Ug unya giingnan niya ang katawhan sa Huda ug sa Jerusalem sa pagsimba diha sa usa ka halaran lamang. Lakaw nga ri kay makigsabot kanimo ang akong agalon, ang hari sa Assyria. Hatagan kaniyag 2,000 kabayo, kung ikaw may samang gidaghanon kabalyero nga mokabayo kanila. Unsaon man sa pagbuntog bisan sa labing ubos nga opisyal sa akong agalon, nga ang nagsalig ka man lang sa mga karwahe o sa mga kabalyero nga ihatag kanimo sa Ehipto. Nagtuo ka ba ang wala ako sugua sa Ginoo pag-anhi dinhi aron paglaglag ni ining sa nasura? Giingan ako sa Ginoo, sulunga o gunuba kining nasura. Unya ang opisyal giingan nila ni Eliakim, palihog sulti kanamo sa pinulungan nga Arameo, kaya na makasabot man kami niini. Ayaw pagsulti kanamo sa sinultihan nga Hebreo, kay hinungdan og hasabtan kita sa mga gwardya nga anaa sa parid. Apan ang opisyal mitubag, wala kami subuan sa among agalon aron pagsulti niini, ngadto sa imong agalon ug kanimo lamang, kundili ngadto usab sa mga tao nga anaan naglingkod sa parin. Kasama kaninyo silutan gayud ug pakanon sa ilang tae ug painom sa ilang ihi. Unya mitindog ang opisyal ug misinggit sa sinultihan Hebreo. Pamati kamo sa giingon sa hari sa Assyria. Nag-ingon siya, ayaw kamo palimbong ni Ezekias, kay dili siya makaluwas kaninyo. Ayaw ninyo siya tuohi. Kung ingon siya, luwason kita sa Ginoo, dili mahitabo nga mailog kining sidara sa hari sa Assyria. Ayaw kamo pagtuo kang Ezekias. Ang hari sa Assyria naghanyo kaninyo nga dili na lang kamo musukol ug muampo na lang kay tagsa-tagsa kaninyo makakaon sa bunga sa inyong kaparasan ug kaigusan ug makainom usab sa tubig sa inyong mga atabay. Hangtod nga dad-o na kamo ngadto sa usa ka yuta nga sama ni ining yuta nga daghag trigo, bino, kalanon ug kaparasan. Ayaw gayud kamo padani ni Ezekias kung ingon siya, luwason kita sa Ginoo, may Diyos ba bisan unsang nasod nga nakaluwas sa maong nasod gikan sa gahom sa hari sa Assyria? May nahimo ba ang mga Diyos sa Hamat, sa Arfad ug sa Sipalbaim? Nakaluwas ba sila sa Samaria gikan sa akong gahom? Kinsa man sa Diyos ni ining mga nasura nga nakaluwas kanila gikan sa akong gahom? Sama kanila ang Ginoo dili usab makaluwas sa Jerusalem. Apan wala sila mutubag niini, kay gidid-an man sila ni Hari Ezekias sa pagtubag. Unya gigisi nila ni Eliakim ang ilang bisti, ug giadto sila kang Ezekias, ug gisugilon nila kaniya ang gisulti sa opisyal sa kasundaluhan sa Assyria. Isaias 36. Inaawit ko ang gahom sa Diyos magbubuhat. Sa langit yuta o dagat o tanang butangan, giawit ko ang taalam sa makagagahom, kay kaniya na nagtuman ang adlaw o bulan.
Giawit ko ang kayo sa atong Ginoo, nga nagahatag kalanon sa kamanadapan. Gibuot niya ang tanan nga kinahanglanon sa iyang mga linanan, tungod lang sa pulong. Ang mga katanamanan nagapailaman sa iyang kahimayaan o pagkagamhanan. Ang tanan sa kalibutan iyang binantayan, bisan asa kamo adto, tuwa ang Diyos dito. Labing gamhanan ug dalaygo namong a Dios, tuburan ka sa mong kinabuhi, aniya kami nagapiko sa among mga tuod. Aron sa pagpasalamat kanimo sa imong pagkamay kanamo sa paghatag ug gaymo. Nga sa tibok gabi nahidangat kami niining dapit sa sayong kabuntagon. Samtang kami amahan magasugod sa among inadlaw nga kinabuhi una sa tanan. Manghinaot kami ang balang espiritu makiguban sa namo karon aron kini mo'y maghatag og dugang kaligon sa among pagtuo. Panalangin kaming tanan sulod among panimalay, iway mo kami kanunay sa matang sa meditasyon ug disgrasya. Higo na kami bisan pa man sa daghang mga pagsulay sa among mga kinabuhi, makabarog kami Ginoo ngayon. Tabangi kaming tanan Ginoo, gayud kami sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay wala kami mahimo sa imong kagalingon amahan kung wala ikaw. Busa mo gipangali kanimo imong tanan. Ako sa liyang paghingon si Janji nga tuwa ka atrini sa Sambuanga. Tabangi sila Ginoo uban sa iyang mga kaigalaan. Hinaot unta Ginoo nga taga mo sila kung dugang kaligon o kusog sa ilang mga tiil sa pagdilagan, makalahutay sila aron mahuman ang ilahang trabaho dito, ilang pag-training aron magtuman ang ilang ipahandol sa ilang kinabuhi. Amahan mo nakas mga langit dahil mo ng mga mabut ka naman ng bangalingan o matuman ang imong pagbuot pinisita ang salamat. Ang kananaw sa matagadlaw, ihatag ka namin ang adlaw ug pasaylo kami sa mga sala, sama sa pagpasaylo sa nakasalat namo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, hinunoan, luwasa kami sa kadarukan. Kay imo ginhayan, hanggaw mo dumaya, hanggaw sa kantuan. Amen. Hear our prayer, O Lord. Hear our prayer, O Lord. Incline thy ears to us, and grant us thy peace. Amen.